karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Lami sa tihi-tihi mi, oy. Og sa piniritong bakasi. Ganahan ka? Yes, mi. Ingon man sa unod nga sa mga saang. Unya kay, may imbaw. Enjoy ka ba, anak? Yes, di. Enjoy kaayo ko. Labi na kay kauban na to sila si Piolo, Risa og Buloy. Pinanggaginahin ninyo akong anak, Piolo. Oh, yes sir. Yes. Mahal mo ba si Sarah? Mahal sir. Kung mahal mo ang akong anak, Piolo, andam ka bang mga sawa niya? Sir? Mga sawa ka ba niya? Ha? Piolo? Oh, kuan sir, kini... Kuan, kanang... Dad, nga naman ka. Unsa man ang imo? Amahan ko ni mo, Sarah. Gusto lang kong maniguro. Kung tinudan na iba nga gamahal si Piolo mo. Daddy, Tinungdan nga nangutan ko niya, anak. Kung mga sawa ba siya ni mo? Gusto si daddy ni mo, iha. Mom, murag laing huna-hunaon nga inyo nang ipangutana niya. Sorry, anak. Pero mo na nakapot akong pangutana para kang Piolo. Ugon sa imong tubag, ha, Piolo? Andam ka bang mga sawa sa mong anak? Mommy, murag informal ra kaayo nga anhi dinhi. Pahokmon si Piolo. Oh, kuan, Sarah, kini... Ni abay ataron mag-enjoy, di ba? Onya ka na, serious matter, okay? Ha, ang ato ron, mag-enjoy ta, okay? Okay, ikaw ang mag-iko, sir. Ma'am Imelda, sir, sabar, Sarah, excuse. Asa ka? Restroom, una po, restroom. Okay, go ahead, Piolo. Excuse. Dad, nakalitan sa ko si mong pangutana. Gusto ko nga mahimpit ang imong kalipay, anak. Daddy, Mahal makani mo si Piolo, dili ba? yes, Dad. Pues, kung mahal mo siya, ug mahal ka ni Piolo, so, mapakasal ka mo. Dad, kuan, kining. Dili ang tao yun, ha? Pero, para sa imong kalipay, anak. Musunod na lang po ko kung mo'y gusto ni Chibar. Mommy, lain magod kayong huna-hunaon. Mura mag inyong i-shotgun wedding. Iha. Okay lang tingali kung mo-propose og kami niyoon si Piolo, pero wa man. Correct. Mauman gani nga gusto mi nga makasiguro. Kung tinud-anay bud ka ng iyang tinguha, diya ka ni mo, Sarah. Tingalig. Palaumon ka lang unya. Tili diya. Sakto. Busa nga pasagdi lang ni anak. Ang amon ang diskarte ni mami ni mo. Kaya di ko gusto nga makaangkon kag kapakyasan sa gugma. Dad, Basinog maparehas ka itong ginganlan og Ruben nga admirer ni mo. ha? Ang nga na day si Robin, di. Nanawag ka na ako. Unya, kalit lang nga murag nalisang. Kay doon ako na yung mga tao nga gustong mupatay niya. No. Mao sa niyang gisulti na ako, mi. Nga no kang naingon man ni Ana si Robin. Na-entertain nga, mi. Sa bisyo nga, way hinungdan. Oh, bye.
Niya sa ka dito sa restroom. Ay, agos pambot eh. Ikaw lang ko dito. Bida mga... Na ikaw ka magpabuhagay dito. Oh, mag-ikog yung kayo. Mag-ikog Risa ba? pabuhagay. Risa ba? Asa man siya? Daplin na to. Bida. Nyum sa sungugon. Ay, Sungo po sa ibo to yung pasabot. ay sos. Sultan na piyo ka. Sungugon nyo. Ngayon yung sungugon nga. Pa-picture-picture. Probida, no? May, ako yung nagsugo. Sara man. Oo, lagi, Sara. Lagi mo tayong speakeran nga. Ay, olas Risa. Kaya ba ikog ta? Sekretiyo, eh, bida. Oh, on, sab to. Umaro tagi bato. Ano ba, di mo na nga. Pati yung Risa sakit kayo. May buloy. Kung ako pa Risa, labay, musilpon eh. May buloy. Palihog lang ko ba? Ikaw lang yung am taon ni Risa. Naon na ni Ron. Bida, no? Suguon tani mo ka, ma'am. Ya, si Bakoray. Ano siya simbako rin? Tingnan, nabilog na si Risa na ko ba? May ikaw tanim mo. Punta ka. Lumpong ko, di ba? Kinsay lumpungan, Baloy? Day Sara? Kinsay lumpungon? Ako, di ba? Kini yung pagkaon ba? Dunganon mo hamong ba? Mao na eh. Lumpungon mo ni bot ko pasabot. Oh, mao ba? O lagi, tanawa rin. Iyang mo taon ning kuan ba? Kanang gihamong og dungan taon kanina ba? Kining kagang og langkara gihamong. Nya bakas siyo og kining unod sa saang gihamong. Di ay? Restroom ka, day ha? Asa man ka na? Ramo Emilia, oh. Salamat. Excuse me. Sige, day. Awa, gini mo eh. Hapit tong bunggo. Kita ba ang barom da? Ito, sa ko. Ikaw, sikreto ato dito tagad. May buloy. Hidaw, yan to ato dito. Alam, pasabot ko doon sa ka. Sige. Ariyon ako. Ikaw. Ito na sa may piolo. Screen na lang ko si Sara. Kaon na. Ano kay kaon? Busog pa ko. Lita eh. Kaon na ko. Gusto na siya eh. Kaon na ba? Mukaon ko. Hungitan ko nimo. Asad. Nungog sad eh. Nungog sad. Nya ka mo. Huwag mo na nungog na ako. Hanggaw lang ako nimo ang imong pagsabot ba? Anjas lang good. Kabutunon ako, Piolo. Honest pa ako. Kabutunon na kay ko. Pero pugong lang yun ko. Kaya dili ko gusto mabastos. O dili ko gusto nga atakihon si Sarah. Kung mo salamat kayo. Pero kaon na lagi kaon na. Wa ko'y ganang mukaon lagi. Unsa? Unsa mo? Ano ka? Kasukaon ko. Excuse me. Oh. Mo na resulta di man mo kaon. Nagot man kay noon. Oh, nagsuka na hinoon. Baloy? Oh, ay, day, sir. Asa si Piolo? Tuwas ka na, anak. Okay. Day, kumusta naman ka? Okay na ka? Am-am na lang ni sa kong kaugalingon, Baloy. Day. Gusto na ko mag-enjoy. Sa mo bungi gayon. Day, Sara. Lucy? Lucy! Noon sa bang natuka mangga mata? Wala man ko natulog. May kitanawa ko sa kuang cellphone. Nga naman, madam. Asa si Sarah? Ngano ka ng risang kauban ni Piolo? Madam? Sikit ra ba kaayo? Mura ba tunay sikreto? Onsa? Nganong dili si Sarah ang iyang gikasulti, Lucy? Nganong iyang gibiyaan si Sarah? Ay, Madam Emilda? Wa ko makagusto sa akong nakita. O zaman, ibog siya niya na Risa? Ma'am Emilda po?
sa nang hinampak nga Riza. First runner-up ko na. Basin bayag iya nang gihurot ang duha? Si Sarah nga akong anak o kana si Riza? Ma'am Imelda! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!